Okay, no, so tabangan na nimo ang imong tabangan ko lang masakiton nga igsuon sa iyang pagkaon. Yes, so tabangan nimo hungit ko na pahungit. Kay kung mahilantan ta mga oe mo kayo na kanang di ko kakaon. So mao na imong tabangan hungitan. Ikaw hungit mo na Diyos mo dayon na diyan niya. No, so dili kay nasamot na masakitan na imong naay sakit nga igsuon. No, so imo lang tabangan di nga tabangan sa nimong kaon. Ikaw ang muka kaya iya ba nimong mukaon ako lay kaon na ni dili sad, no. Okay, so number 2. So, giaway ni Lita ang ilang katabang nga nagluya kay gihilantan. Sus, iyang giato di hay. Naunsa ka di ba dara ka diha? Wa ka nang limpyo. Naunsa ka. Ayaw sad. No, meron siya. Ay, balag gilantan ka diha. Kaya gibayaran ka na mo. Panglimpyo. Muana ba ka? Dili ni mo awayon. But instead, muingon ka sa imong mama nga ma. Gilantan mo si ate. Uy, so unsa ka imong buhaton kung gilantan niyo inyong katabang. So, muana ka ate, ayun na pagkatabang ate, kay ako nalay katabang. Ako mo nimpi sa tibuok balay. Dili sad, no? So, in a little way, kuan ba kanang ikaw na lang ang muhipo sa kanang makaya nimo nga hipuson, ana ba? Ayos sila pangkargahan na inyong mga ref diya, inyong mga TV. No, kay di man lang kayo. Nakuha katawang inji, dili man na makaya ni mo, no? So, slight lang ka na ng mapunit-punit, masilig-silig. Sabton sa nato nga, maghinay pa na or magluya. Kay maghuwat ta nga, tiga, papalitan na itong tambal. Kay para maayo na si ate, no? O makapanglimpyo na siya. No, kay it doesn't mean nga bisag naaga ni mo ikatabang magchurcha uwi rasid kaayo mo nga kanang ate ang remote ate pasigaa ate hungiti ko ate iluhi ko kay nalibang ka, no? So ayaw sad kamao naman mo. Ay, sa nga tanan na kaya inyo ng katabang, ate, inyo tanan. No. So, gipalingkod ni Ben ang tigulang nga misakay sa bus. So, naitiguang. Nya nakalingkod ka. Nya, tiguang man siya. So, niyon ka, imong gi-offer. Look, ikalay lingkod diri. Pera sa tinuod di ay. Oy, sa tinuod, klaro kayo. Bisag na pa ta sa bus, manglingkod ta na yung mga nisakay nga tiguang. Mo offer ba ka? Nga mo ana ikilingkod gud diri la kay ako lang di mo kapiyot, no? So murag dili, no? Kasagaran karon ba, no? Kay ingon ana na kanang wala na jud kaayo ipaki sa mga tiguang ba. So kanang di ba kabantay mo kanang nay mo sakay niya naka sa pinakakilid niya dapat di ba kung tiguang kay kuan naman na igasud niya madugay naman siya. So di ba mo ana uy iswagi kay diha na lang palingkura si lolo or si lola. Anak na usosad na siya sa pagpakita og kanang respetar og kanang pagkuan sa atong mga katigulangan kanang di na lang nato sila pasudlon dito maayo ba kay inikasud niya ana unya pagkaman ya man kay si lolog lola Elaine ya kayo nagana ana unya naka makaandar yan ng truck din ay natuwad na dito si lola matuwad na dito si lola ay dab sus mga saba na nadia nya ang kanang driver hapak ko na nasungkod no nya natulimpad na dito si lola ba no mao na nga anak lang sana sila sa duol ayaw lang kay padtua sa kusina. Okay, number 4. Gidad-an nako og preskong prutas ang akong magtutudlo nga gikan lang na ayo sa sakit. Laisyo na ni mga guys kay among gamit sa among pagklase cellphone na. Yes, na naka-high-tech. Cellphone mga guys. Ay pag wag ko chat mga guys ha. Naana siya mga guys. Okay. Nya connected na siya dito sa among TV kay dili man smart TV among TV. Okay, so padayon. So gidad-an og preskong prutas ang akong magtutudlo nga gikan na ayo sa sakit. Nya nay ni answer nga dili sakto. So dili kung nasakit ang inyong teacher, dili mo adto, di mo manghatag ako prutas.
Ano? So, tigaan ninyo, masakit si teacher at tuong yun ninyo sa balay. O yung pagkahuman, dadaan ninyo og prutas, mga fruits, pwede sa vegetables, dadaan sa inyong cake, dadaan ninyong flowers, dadaan ninyong ice cream. Ala, Gemma, nasad kayo si ma'am, no? So, dili, oy, kasagaran, di ba, nay, sa mga salida ba? Masakit gani, tigaan din na nila mga basket of fruits. Kaya nga nung prutas man? Ha? Yes! Kay di man maggamit man sila sa ato ang body kay para ang katong mga nasakit maka-gain sila og energy. Nya, maka-recover na sila. Para adto-adto lang ka, mo ka ni teacher. Nya magdaka sa prutas kay ka. Ay teacher, may untog dili na ka maayo para wa mi klase permit. Mo anak baka? Oy dili ha. No. Oh, mohatod ka dito. Moadto gani ka nya wa kay da. Ano lang pag-adto ato. Joke ra, Gemma ra. Okay ra. Bahala wala mo'y dala. But it's the thought that counts. Yeah. Basta na ato lang nangumusta. Teacher, kumusta na ka, teacher? Buhay pa ba ka? Ayun, sa paginanay, buhay pa ka, teacher? So, pwede ragid mo ato ni teacher. Pwede ragid mo chat. Nga, teacher, kumusta na ka? Yeah. I hope na ka sa mabuting kalagayan. Yeah. Para naman, may pasok na tayo bukas. Dahil gusto na namin mag-aral. Ganahan, no? Yan, Gemma kayo, arty-arty na gini sila. Pero ganahan gini sila, way klase mga guys. So, number 5. Napugos lang ko og uban ni mama sa pagduaw sa akong tiyak nga tuwa sa ospital. Unya na yung mga nian naka-answer og sakto. Lisod man gud kay ni mga brightness nga mga bata kay maglisod sila sabot aning Bisaya do. Okay, so wa dire ni sila kasabot kay unsa na napugos. No, so napugos ka kontra gusto, dili ka ganahan. Unya mo kuyog lang gid ka kay ningon man yung mama. Are, uban gud dayon. Kay mga tutas im tiya kay nasakit. Oh, nya ikaw mo ano ka sige lang kita kuyog. May pagnarok sa balay kay na internet mag-ML ko, mag-Roblox ko ma. No, dili, no. So, dapat sad. Mientras bata pa mo, may na magkuyog mo si iyong mama, nga kamaumo mo, kuan ba ka na, naamoy pagmalasakit sa inyong mga tiyaan, nga na ospital. No, kung naamoy time, bata pa sad bitaw mo, mukuyog ra. Kaya nga no, ang kanang inyong tiya nga na ospital or tiyo, simba ko lang, makakuan man sad sila nga, ay, kanindot aning bata, bata pa gani, kay giduaw gid taon ko diri sa ospital. Ana, kanang nindot ni. Ako ni tigaag pinaskuhan ng bata. Yeah. Tigaan ko ni usa ka box. Usa ka box nga. Usa ka box nga. Masa to? Usa ka box nga tai. Ayaw, sad, no. No, moana bitaw, moana na yung tigaan ti kag pinaskuhan dong. Kay buutan kayo ka. Kay nikuan ka, niduaw ka na ako diri sa ospital. Unya, mubawas raman sad na. Sa po, dili ingon nga ganahan tanay mo ospital. Pero kung nanasad sa imong mga kapamilya nga nagmasakit, kana pud sila, mubawas man pud na nga muduaw. Dili ingon, dili importante nga basta lang ni adto nga uy wala gyud mo gidaw wa mo'y kwarta o muhatag mo na mo kwarta para ibayad sa ospital, dili. Pero ang ilahang presensya nga ni adto dito sa ospital nga nagpakuan ni take baya na huy nigahin baya na silag time og effort nga gikuan ka sa ospital giadto. So kana lang daan magpasalamat ka. Okay? So nakasabot na ta nga atong ipakita ang atong pagmalasakit sa ubang tao, sa atong kapamilya, kapatid, kapuso, kakagid. Oh, kakagid naman. No, kanang pinaagi sa pag-amuma nato nila. Pagpainom og tambal, tabangan nato sa ilang trabahoon. Unta niya, wa nakatrabaho kay tungod gilantan, mga ingon.